Moabot sa 27 ka mga persons with disabilities kung PWDs ang nakadawat o mga assistive devices atol sa kasaulugan sa 44th National Disability Prevention and Rehabilitation Week. Gipadayag ni Dr. Florilyn Irog-Irog, Medical Officer 4 sa Usami City Health Office nga ang nadawat sa mga PWDs naglakip sa wheelchairs, walkers o mga sungkod ikan sa Regional Office sa Department of Health kung DOH. Kinugang ni Irog-Irog nga ang maong lakang mao'y pagpakita nga patas ang pagtagad sa lokal nga pagamhanan ug wala pa sagdi ang sektor sa PWDs. Giyapod-apod ang maong mga assistive devices ngadto sa mga PWDs atol sa gipahigayon nga flag raising ceremony. Ang turnover gipangunahan ni Usami City Vice Mayor Simplicia Bebenere diin gipasalamatan usab nila sila si Mayor Henry Indy Waminal Jr., Misamis Occidental 2nd District Representative Sancho Fernando Ando Waminal o Governor Attorney Henry Waminal sa padayon nga suporta ilabi na alang sa PWDs. Ang 44th National Disability Prevention and Rehabilitation Week gisaulog sa Usami City Health Office sugod Hulyo 17 ngadto sa 23 nga nagdala sa tema Pamahalaan kabalikat sa pagtupad ng pantay na edukasyon, trabaho at kabuhayan tugon sa pagpalakas ng taong may kapansanan. Ang maong kalihukan mao'y paghatag usab og kahimatngon sa publiko sa disability o nag-awhag sa matag usa nga mohimo og positibong lakang alang sa kaayuhan sa ekonomiya ug social conditions ngadto sa hut-ong sa PWDs. Neptali Batulino, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.